Hello guys, mao ni ang dalan gikan diri sa Nalhobs, Sitio Kaumbil padulong sa Katuluhan. So makita na sa unahan ang naay walog sa ubuos na naay mga tanom nga mga repulyo, na sibuyas nga nakita diri. Kay mao kini ang mga tanom sa mga tao diri sa bukid sa Dalagit. Sari-sari nga mga tanom doon ay mga repulyo nga dagdagonon. Doon na po sibuyas sa unahan. Hangtod diri sa walog na po sibuyas nga makita nato. Na mga lain klase sa tanom dinhi, na ay mga lito salad nga gitanom pod. So ang mga tao diri sa bukid, ang ilang panginabuhi mura gyud ang pagpananom. So mao ang ilang source of income diri sa bukid sa Dalagit.